Biyuda sa gipatayang kanhi Gobernador sa Negros Oriental may hangop sa pagka-aristo pagbalik ni kanhi Kongresista Arnolfo Teves dito sa Timor-Leste. Gibuhian siya makadyo sa pisuhan dito nga gianunsyo kagahapon sa iyang kampo. Anang report ni Nico Sereno. Ngilgig kaayo. Correct. Unya sayon-sayonon ra siya og pagawas. Murag sakit baya pud ma'am ug ingon ana nang mahitabo. So na-reassure na pud mi pag-ingon pud nga nakakita na mis breaking news nga re-arrested di ay siya. And that is more important to us. Kini ang reaksyon ni Pamplona Negros Oriental Mayor Janice Digamo sa kalambuan sa kaso sa kanhi kongresista. Sa pahibaw sa iyang abogado kagahapon, gipakita nga nakagawa sa prisuhan sa Timor-Leste si Teves. Apan gidakop ra sa pagbalik sa kapulisan matod sa DOJ. Sa pag-release kaniya makadyot, kini ang reaksyon sa mayor. Naguol ko ma'am because, wako na balaka ba't naguol ko because ang uban nga mga witness, ang uban nga mga kihanti, pareho na ko ma'am, buaksyon man nagduha-duha kung maglantaw sila nga hala nakagawas ra ba. Basin unyag pamatsyo na pud mi ani. Nang hinaot ang mayora nga madala na sa nasud ang kanhi opisyal aron atubangon ang iyang mga kaso. Wala pa hinoy time frame nga gihatag ang gobyerno niini. Everything they ask from us, ng mga testimony, mga katong affidavits, ma'am, confident yun ko nga dili yun ni mahimo og forever siyang magtago diha. Wala pa'y bagong pamahayag ang kampo og abogado sa mga Teves kabahin ni ining kalambuan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.